Nanguna si Governor Rogelio Neil P. Roque sa ocular inspection uban sa Provincial Engineers Office diha sa kamulang gidevelop nga pathway sa Benro Protected Area sa Kaamulan Park, Malaybalay City, Bukidnon, Mayo 27, 2025. Gilantaw ang mas luwas nga pagsuroy sa lugar sa natad sa turismo samtang giprotektahan ang palibot nga dili madaot. Ang proposed elevated pathways adunay katas-ong 140 meters ug kalapdon nga 1.5 meters diin ana sa sobra 95% ang physical accomplishment niini as of May 27, 2025. Kini trabahoon sulod sa 190 calendar days sa John Rose Construction Services pasibo sa pondong 1,988,766 pesos and 17 centavos gikan sa 20% Development Fund. Kalihukan sa probinsya, Fredelyn Dragandang reporting.